Wala kay nasi Luloy. Ang ulo ni kay ako sa imatis na katong sa kanding nga. Bayloy. Bakit? Ato. Nakita ka. Hindi siya magagikan man. Di ba kay kanang dahil dungog na ko. Istorya po na ko ni kanang luluguryo. Oh, sa may istorya. Nali ko ni kanding ni kuno. Maribang kuno og kwarta. Ya, gidungog ga. Dagang kuno nang itaya. Mo butang gikan ko dito. Ngita ko may nakikita ta kadong. Atong tabangan ba nga makita to mauna ta kay kita makauna karon kakwarta ta. Induta ko nang tinuod. Gani. Asa ko na to makita ng kandinga. Di nagsagsaag lagi to ko asa ko no to. Oh, Dagang kuno nang ngita. atong makitaon. Ko ang ito si kanang kuan Bayloy si kanang pansiboy ba? Ano kuno na to dito? Mo kanitong nagyagaw na miyan bro makita ta karon mako na ato to makitan. Wala ba sipoy nang ngita dai? Nakita ko to. Unsa mo dai porma ng kandinga ba nga? Tagan ba yung kanding ani basig makakuha ka tag kanding silingan ani alaan ang tagkawatan. Kalim mo to hutanan ni Luluguryo Bayloy nga usay porma ng kanding nga usay kulor anani usay kuan ani anong malibang na sig nang kuan kay usig makapataka butag panguha dili silingan ba? Oo lagi. Mas bali atong akong ba atong barikon? Ang mayo ni ato ta mo tanang luluguryo nung pagkon. Wa to tong tuon. Oh, Kuan Luluguryo. asa mo na to mo taon ba dai? To. Di ko nga to nga tanggulilong man to. Di Bayloy kay katong nagkita may kawayanan daghan. Kawayanan. Murag maon mo tingay na. Ano kawayanan to niyo? Di atong sa pitong kay usay ra ba jud na mukalitan lang tunga. Mo lagi. Oh ato lang dulo ato sa piton ba sig na ato diri. Luguryo. Yo. Luguryo. Asa kan sigwa nga. Nalibot ta mo Kawayanan naman eh. kawayanan bay. Bay, kumakit anto na mong kanding. Madato na jud ko. Pasakit. Ako dito pangitaon. Kay maurot higayon na makotahan mo. Ay, sige mo tampisangan. Ay, Isa gikan no. Kanihan ka nang kalit na kagtunga. Luguryo. Kamang. Sugay. Kanihan gito tuyog diha wa jud ka. Mga makiti. Unsa may tuyo niyo de? Unsa Ikaw may napakatap nga. Na kuno kanding nga malibag og kwarta. Ito. Na mo kang nakita na ko Bayluloy. Tinuod sa niya lo? Oo, tinuod niya. Gusto Niya. mo? Amo Kaya na mabalik kay baw na ko. Wa kay baw ko usay kulor usay puman ang kanding nga. May kandinga malibang inyong atangan. Kay basta kwarta gani mo gawas. Mauna ng kandinga. Wa mao ba Luguryo? Ang inyong gipangita mauna. Oh. Iwa di kay baw ko usay puman ang kanding nga de. Wala lagi. Patay Bayloy. Tanang kanding nga to. Mabuto og malibang ni Bayloy. At kanding silingan ay. At yan na to. Oh, tanang kanding. Iso mo kay tanang kanding jud. Oh. Iwa po kay baw lagi. Ah, sige. Si Luguryo. Kay amo na pangitaon asa na kanding nga. Data. Tuwan bay. Atay, wadyo ko katong lagi sig ug na sa istorya diri sa atong barangay. Unsa man din wala natin istorya de. Nalok ko pa nag-istorya lagi kuno nga na ako ni kanding nga malibag kwarta lagi. Di ko katugkit. Lima mo ko malibag kwarta lami kay pangitaon na to. Ay, basig kabugoy ra ka. Hoy, kami okay sakto kay ko. Sig kaon sa atong oras. Oh. Ayo kay. Hindi nakadungog juga ng istoryahan nila jud. Oh, pero Ya mituod juga. to ko. Ang migsura da ano si Luluguryo, pero asa pa kita to si Luluguryo para ato madano lutino ba nang. Kuya ora ba na si Luluguryo ra ba kay wala. Naanay mga kuan lagi kanang orasyon ba? Mao lagi na akong ato punta na kit. Kung kita makuha sa kanding malog kwarta poy, pati na tong kwartahan na wala tay problema sa kwarta. Ay, kita pero kinala mangita sa tag-ebidensya kung tinuod jud ng istorya sa mga tao. Kanay mo problema nga di ka ka-chicks maka-chicks ka kay na kwarta. O ba? Tindot kay na. Tana unya na atong tawgon diha si Luluguryo ng lasang diha. Ato pagitaw Luluguryo Tara man siya diha. di ganam di sa pagitaw ni Luna sa lasang na siya magpuyo. Luluguryo, pakita kay namin pangutanan nimo. Asa na ka Luluguryo? Luluguryo, yo, asa mo ka? Kay namin diri kay namin tuyo nimo. Luluguryo. Guryo, asa ka? Kita mi tuyo nimo. Katong kanding ba tabangi mi ato kay kinan kami jud makauna atong kanding nga malibag kwarta lagi. Ikaw sa mamudiya nga. Sige mamugtawag sa hungan. Luluguryo. Ikaw na. Bikani Luluguryo nagpakita ka na mo. Naglugtong man ka Lula Luluguryo. Kuya po ni porma ni Luluguryo diha. Ingatan na siya personal eh. Unsa may tuyo ninyo? Nabi tuyo maging gamay lagi lo. Ini yan, aligong kong kayo mo, sige magtawag sa ungan.
kanding nga malibag kwarta luluguryo, asa mo na pangitaon? Ikaw may gingon nga ikaw kung nagbakalap na istorya ha. Oh, ikaw sa bagitan nga nakibaw ana. Amo ba niya? Katong niya gingadlaw diya putoy nangita po duha ka tawo. Nang malibag kwarta nga kanding. Nya. Asa mo gikan dai nga nangita mo pud mo nang kanding nga malibag kwarta. Oh, luluguryo kay kung makakita na mo ng kanding nga luluguryo. Pasid nag Ang problema niya kung kauban nga white chicks. Makuha na. sulbad niya. Sulbad na. Sige. Panglingkod sa mo kay istoryahan ta mo. Oh, naluluguryo. Lingkod dali kinaw tagtarong. Uminaw tarong. Kiniadtong panahon mangyod sa unang panahon. Kining lugar diri. Dini, libon kay ni diri. Kaniadtong panahon na panahon sa mga Hapon. Unya kaniadto nay nati sa kanding. Nga mo lagi to nga mao iki saligan ning mga Hapon sa una. Nga nalipang lagi kwarta. Mo Luguryo. kadatuan nila. Buster sa luluguryo. Paano mo sa hapon? Buhi pa katong kanding? Oh. Oh, ni pangutana nga. Lagi pud kay wa pa mo kay bawo pud asa na nang kandinga ron. Ang kandinga kuno, wa pa kuno na mamatay. Basig karon, buhi pa nang kandinga ron. Oh, no. Tabangi milo nga makuha na to kay amo lang kabahinan. Unsa may color tong kandinga lo? Wa ko kay bawo kung say kolor ng kandinga. Dili man pud kamo ra puy nangita ng kandinga, na man puy daghang nangita diri hindul na ho. Kay mangita lagi ng kandinga malibang og kwarta lagi. Kay mao na ilang gi pangita gyud. Miya ang kandinga luluguryo makuha na muna. Pero tunggan ako sa mga istorya. Ang kulor ko na no, kabang ko no kagiron ko no. Ubat basin og kagiron kay panahon pag ito sapon dugay na kayo. Nga akong tambag ninyo. Suruya lang ninyo kay ug namoy makitang kanding. Bantay lang ninyo og kada libang kay ug malibang og kwarta mao na nang kandinga. Kada. Ato suya na. Sa. Mangita taron. Sige, Wala dili luluguryo. akong kitambag ninyo. Asa pakita mo luluguryo? O pagkita sa ninyo kay Lo, na may pangutana nimo lo. Unsa man sign ato nga mailhan may tinuod ba? Kay ikaw mo si nakabantay ato basing na iti mailhan ato. mo gani ang gingon ninyo nga kada libang bantay. Adto mo pagkapong sa lubot sa kanding kay para may bawa ninyo og malibang bagay kwarta. Sige luluguryo. Ako ning patong atong unog sa Ang tatikto. lubot sa kanding na kong kauban. Tara. Matay no, pare. Kung kita si makauna ng kanding ba, kay malibang kwarta. Kwartahan kita ni, sulpat na itong problema na. Mao lagi. Pero asa ra tong pangitao ng kandinga? Brati, magsurusuri ta ng libon. Kundi, mahimok, magbaon ta din at muli. Kay, gusti na lang ta mangita ng kandinga para makakwarta dito. Basta atong tumanon to ingon ni luguryo nga at nga ang lubot sa kanding umalibang mo sa kwarta. Oh, di Tara. pwede din na to. Oo, kana. Atang nga jug maayo ba, pasig makuha ta. Uy, nagdami kang newspaper lagi. Muna gamito na to kung makita tag kanding para nagpaabot nga malibang at muhigda ka mo ni hapin. Sure, uy. Lagi. Sampuli sa imo, ikaw si una kay para manundog ko. Dili ikaw lang. Lah, mugwapo na kanay poy. Garanganding ko. Di pa na pero ato bang testingan. So yan gina to eh. Ta. Yan, asa ka na pita plastar poy. Tari. Ilasa ba ng kandinga, uy. Ako ba? Maon siya ng kandinga. Sus, malibang ni kwarta. Poy. Kwarta ni poy. Imo kabangon lili ang lubot poy. Ya, ato liliw na kay. Okay. Pasi. Masaya kita poy. Ti pagrabot lagi. Oh my God. Dapat ito pila to. Malibang sa kwarta. Wala bang. Tuwa ba di bangag asam sa mo agi ning malibag kuan ba? Kanang usa. Yang lubot pa, pasig na dali. Alam mo na, kwarta na. Pabuta. Tato. Uy, ako sa saban ni ihi lagi ning maggawas at dong. Lap. Kay kailangan usap ba ni ihi ba ni gawas ha? Eh, ti may tuguan lagi. Basta dito mo poy kay. Tay, Nga nangihi man. Ihi ko to, palpak man noon. Luluguryo nga kwarta mo siguro no. Ah, mangita taglain. Sabi. Naalangan na sugo kayo. Kina mangita taglain, musungkal kita ni. Tata.